Nag-public hearing ang konseho sa Mandaue City sa gidusong ordinansahon kabahin sa mga persons with disabilities, labi na sa paghatag og libreng parking. Ang report ni Nico Sereno. Sa public hearing sa duha ka mga ordinansahon sa Mandaue City Council, miatubang ang mga stakeholders. Gikan sa taga CSWS, Persons with Disabilities Affairs Office kon PDAW, mga organisasyon ug mga representante sa malls ug taga Mandaue Chamber. Unang gituki ang ordinansahon nga maghatag sa 3 ka oras nga libreng parking sa mga sakyanan sa PWDs. Kung mulapas na niini, mo-apply ang regular nga bayronon. Ang tagduma sa mga dagkong tindahan mipadayag og pag-uyon sa ordinansahon ug mutuman kung hingpit na kini nga mapasar. Karon pasalamatan nga niya ng ordinance yung kayo nga para mapayuswan niya para maka-avail ko privilege. Napangutana hinuon ang 3 ka oras ngano kunong dili tibok adlaw nga libre ang parking sa PWDs. Migawas sa bang sugyot nga 5 ka oras lang ang ilibre kanila. Apan tun-an pa kini sa konseho. But nonetheless, among encourage ang establishments, it depends on them. If they decide to extend it for 5 hours, then well and good. If they decided eventually to make free, then they will set the standard, then perhaps other establishments will follow. Laing topic sa public hearing ang pagpamulta sa paggamit sa mga pekeng PWD IDs sa mga establishmento. Matud pa, dunay mapahimuslanong miabuso sa privilege nga diskwento ug nagpakaaron ingnon nga migamit sa pekeng PWD IDs. You may have concern about whether the user or holder of the ID is a fake PWD ID. There's a database. May bawaan mo kaya may control number. And the control number will tell you whether this individual is actually registered. Nico Sereno, Balitang Bisdak.